So guys, mo ni ako motor. Panganlan na mo siya og Funkieboi. And mag 2 years na siya sa amo. So this is Honda Beat. Kuan siya. Combo brake version. Right? So it's a matte black na motor. Mag 2 years na siya sa amo. What's up guys? This is Cookie again and you're watching KIESHE'S Vlogs. So, karon guys, it's Saturday. It's about 3:41 already. So, naakoy lakpon karon. Nahinahitabo sa akong motor, so I need to replace it. So, para makita ninyo, tara, adtuan na to. Okay. So, ako ang helmet is Evo na modular type black. This was a birthday gift gikan sa akong manghod. So, mao na siya. Okay? So, nara ko ipakita sa inyo guys. So, naliki ang ako ang heat guard. Ano man gud to? Ang na-happen is nagpa-vulcanize unta ako, nagpa-bulkit unta ako sa akong ligid. But then, sa pagtanggal nila sa ligid, naigo ni nila. And then, naliki. So, ano na ako pabayri. Anyway, barato raman sa ni siya. So, karon, muna itong buhaton karong hapon na guys. Ato siyang palitan og bag-o nga heat guard. So, for about almost 2 years, karon pa rin ako siya ma-ilisya ni. So, tara, ubani ko ninyo. Okay. Ako diri sa SM guys, kaya naabtan kog ulan. Pasilong lang sa ako while waiting yung maundang ang ulan. So, as you can see, tao sa mall. Order ko takoyaki. Ano pa sa hulatan ng abot. Okay? So, wala ta kapalit og heat guard kay out of stock ang Honda Veles, ang Honda Carmen, ang Honda Kugon. Wala gid sila stocks. So, I'm thinking na mag-order na lang online and then paabuto na lang gid siya. Then daw na ako yung nakita online sa Facebook Market. But, the thing is, mahal. As in like, mahal. So, I'm thinking na mag-order na lang sa Shopee or sa Lazada. Kay, I think mas makasave ko adto. And then, dali ramang good sad siya itaod. Just have to bolt it
sa iyahang screw points, and then that's it. Okay na. So I think I can still manage na makita nga buak pagyapon yung hit guard, and hopefully ang akong back ride dili mapaso adto, because that's the purpose of it. Ganun na siya hit guard para kung nakay back ride, dili siya mapaso sa exhaust pipe nimo. Kaya syempre every time nga mag-andar imong motor, so mag-init pod ang imong exhaust pipe. So I'll just hope na pag maka-order na ko online, paspas sa pod ang iyang delivery. And then, but still, I'm gonna try gihapon sa Facebook Market sa Cagayan de Oro kung naapa ba. Basin day naapa, di ba? Ganiha, as in like, gilibot na ko ang mga auto parts. But there's a shop na wala na ko naadtuhan. Naka-forget ko nga naaday ito sila yung mga motor accessories. So, possible, hopefully, naayla. So, nako diri sa gate, nagpaabot ko sa taod sa muffler. Ito na po ko siya nakapalit. So, ta 425 daw. Comment down below kung nakasave ta or namahalan ta. Kaya gilibot kid na ako gahapon ng Kogon, mga Honda motor nga shops. Wala yung ilaha. So, naway nakita sa Facebook Market, online market. So since gusto na gid namo sa mailisan, kilain kita naon. Oh, lain kita naon gyud do. Baba siya, ay buak. So sige, fight na lang mi. So libre na pud ang tawad sa 425. So paingon na daw to siya diri anytime. Kana. So guys, sa taod na gid siya, nabaguhan na gid siya muffler cover or heat guard sa mas common na term. So okay, ayos, dali ra kay siya naman. So okay na si Funkieboi. Oh, nara yung guba na muffler na payahang nut or tingga sa ato So see, bye bye na ni. Okay.